mayong adlaw mga binati ug mga minahal kong mga negosyante. Ako nag-aawhag sa tanang mga negosyante nga mo-put up og business diri sa lungsod sa Matalo. Kay unsa may rason nga kung unsa may advantages nga mohimo pag-business diri sa lungsod sa Matalo. Kay guys, ang among pantalan magtrabaho na niya. Doon nanay mga mudunggo nga puhon-puhon sa Bohol ug Cebu or madre sa adong Bohol, vice versa, Matalom to Bohol, Matalom to Cebu. Unsa pa may mga advantages ang turismo sa lungsod sa Matalom mao'y usa ka murag asset out or usa ka kanang murag makapadugok pa kay ang importante guys